lugar na ako nagtudlo sa public school. Nagsugod kong tudlo niya itong 2019. Karon active ko sa simbahan o usa na sa mga tigpanalipod sa simbahan ni Kristo. Kani ako ang pagdiskutan karon, kani kabahin ani kinsa may ginatagan o otoridad sa pagsangyaw. Okay? Mas may atong mabalaan kay dili manggod tanang nagsangyaw sa Ginoo, iya sa Ginoo. Nato mabasa sa Mateo, tiknot ha, kay daghan kayo mailan ani. Mateo 7 versikulo 21 hasta sa 23. Dili ang tanang nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa dingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabut-on sa akong Amahan nga atua sa langit. Ni adtong adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios nang hingilin sa mga yawa o naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasala, pahawa kamo. Sa gisaysa ni Brad Paul ganiha nga si Kristo nagtukod og usa ka nagtukod lamang siya og usa ka simbahan o kana nga simbahan na himugso dito sa asa himugso adlaw sa Pentecostes na sa buhat 2 sa 1 sa 2, di ba? Matoy pagkahimugso. Pero dito sa Mateo 16:18, klaro kaayo nga si Kristo nagtukod siya og balay o simbahan rather. Ikaw Pedro o ibabaw ni bato pagkatukuron ko ang akong simbahan. Before si Kristo before si San Pedro yatagan o otoridad, usa bay tinuod nga ni Pedro? Simon, di ba? Nga nung usap man ni Kristo kanya naman siya mismo si Kristo adunay purpose. Usa may purpose niya. Pinlan niya si San Pedro sa mga yaw.